Si Jesus mingkuha og pan, ning gihat sa langit nagpasalamat. Mipikas-pikas ni ini og gihatag ngadto sa iyang mga tinunan. Juan kapitulo 6 bersikulo 11. Unang-una, mao rin ni milagro nga gihimo ni Jesus nga giasoy sa upat ka mga ebanghelista Marcos, Mateo, Lucas ug Juan. Ikaduha, daghan kayong aksyon nga nahitabo nining maong bersikulo ug pinaka-importante niya na mao gyud ang paggihat ni Jesus sa langit og nagpasalamat samahan. Katulo, sunod semana sa ulugon ang Thanksgiving Day dinhi sa Amerika. Importante ning holiday diri sa Amerika. Inumduman natong original nga nahitabo niya ini nga 460 sila hingabot diri sa Amerika. Unya pagka winter dia na 60 na lang ang nagpabiling buhi, nga matay na ang uban tungod sa kagutom ug niabot ang barko puno og rasyon mo na nga nakasurvive yun ang 60. Unang gibuhat yun nila mao gyud ang pagpasalamat.